tugkan. Si patatas na tugkan. Patulong mo man to na amat to'y mata, maungon to'y mong i-divide dito nimo. Dili din na liso ang patatas. Dili. Dili, oy. Unsaon man ro na to pagkuha. Nakay patatas dito? Naka dito? Tanawon ba? Unsaon pagmata? Kanang sa kapatatas na ana siya yung mga mata. Oh, daghan. Mutulok na siya. Kita ko ana hiwaon na yan mo gawas tong Hiwaon iyang na. kuwan. Mo gawas tong iyang. Udlot lagi. Na ilubluban to dito, ana. Triangle. Muna. Naabukan ba? Itagod. Gamay niya pa. Itagod na siya itagod. Murag itagod. Dili na kaunog mananak. Abot na karon sa una, di ba nahirapan? Kato ng patatas na dagko kayo. Dili katong gagmay katong murag ana ra. Depende ni mo gasa imo ang kadtubang dagko. Kanang dagko ra kansi man kaana. May pila ra may mata anang dagko kayo. Katong gagmay gyud kung pili kag patatas. Ito may pud ang ano niya. Dili depende. Unsa man klaseng patatas bitan mo na pila. Lain-lain din na klase. Katong- Katong sa una ni Duta lagi patas, wala ka kaabot. Karang papa ni Nadi, si Ani Manicarias, ang iyang patatas day, murag yung dagko ani niya, pagkas. Ni Duta ipahil sa bukag niya, naapo gusto ka ng bayulit. Dagkuan lagi day. Na day violet na patatas. Oh, na. Naamay bayulit, Na. hingin kayo, dagkuan lagi niya. Na. Napoy patatas na dako diri sa Anang patatas tumoy na. nya karing siya gamot nag-inyos og gamay nya nabot ko bisaya ga burdag ko ana Ako an man si kanang mao man ay lami kayo isabot sa gabi uhi pa ko inyong apuhan ani manay nurya lutas aputan sa una nay matraba nay patani nya udlot sa gabi. Nganong wala na may mananom ron? Nga wala na may mananom ron la. Matraba. Matraba kanang matraba nga murag Beans man na, di ba? matraba, patani. Naana siyang mga bayin nga mga seedling na asa man napaliton. Uy, tag sa kagalon, naagit tanan ang liso. Makita ni mo mer. Asam na dapit. Murag maada ko na sa kuan. Naa sa mga imported na Matraba? mga imported sa mga malls. Naa ko na sa Rustan. O naa na sa basta kay naa na sa mga mall. Naa sa imported. Mo lagi ng kuan. Kay nagpapalit man ko ato kay kanang mga lagi sila kanang mga liso-liso nya tanan og karne Lami man kay na. Kanang matraba. lagi na ay magsagol dito tahuri batong patani nga lain-lain klase na ay bagyo bin liso Daghan. hinduta lagi na ali tanan. Mo day na patatas. Sige. Okay.